pipila ka adlaw humanigo ang bagyong Tino, gisiguro sa Cebu Provincial Government ang medical check-up sa kahimsog sa mga residente sa dakbayan sa Talisay. Sa gym sa Sitio San Pio sa Barangay Dumlog, Talisay City, gihimo ang medical mission sa Cebu Provincial Government. Gisiguro ni Governor Pambari 4 nga maatiman ang kahimsog sa panglawas sa mga anaa sa evacuation center. Gihimo sa medical team ang free check-up sa blood pressure, heart rate ug sugar test. Adunay libre nga mga vitamins, libre nga mga tambal, free consultation, free injection sa anti-tetanus ug ang paghatag og doxycycline sa mga na-expose sa baha aron protektado sa leptospirosis. Si Capitol Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan naningkamot sa pagpatuman sa mando sa gobernador sa pag-atiman sa health condition sa matag Subuanon. Ako si Yani Almonya. Kini ang storyang may labot ang Sugbo.